Ang sulat ni Santiago, Kapitulo 4. Unsa bay hinungdan sa inyong panag-away o panagbingkil? Dili ba ang inyong mga lawasnong kaibog nga nagkasumpaki sa sulod ninyo? Buot kamo manag-iyag mga butang, apan kay wala man kamo makaangkon niini, buot kamo mopatay. May gikaibgan kamo, apan wala ninyo kini makab-ot. Busa, nagbingkil kamo ug nag-away. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha, kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Ug sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi, kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang pagtagbaw sa inyong mga lawasnong kaibog. Mga maluibon, wala ba kamo masayod nga ang pagpakighigala sa kalibutan maoy pakig-away sa Dios? Kay kadtong buot makighigala sa kalibutan, nakig-away sa Dios. Ayaw ninyo hunahunaa nga walay hinungdan ang giingon sa kasulatan. Ang espiritu nga gibutang sa Dios dinhi kanato, abughuan kaayo. Apan ang grasya nga gihatag sa Dios mas gamhanan pa. Sumala sa giingon sa kasulatan, kontra sa Dios ang mga mapahitason, apan maghatag siya grasya sa mga mapaubsanon. Busa, pag masinugtanon kamo sa Dios, sukli ninyo ang yawa ug mudagan siya. Duol kamo sa Dios ug muduol siya kaninyo. Panghunaw kamo, mga makasasala. Hinlui ang inyong kasing-kasing, mga tigpakaaron ingnon. Pagsubo kamo, paghilak ug pagbakho. Ilisi ang inyong katawa sa hilak ug ang hudyaka sa kasubo. Pagpaubos kamo sa atubangan sa Ginoo ug bayawon kamo niya. Mga igsuon, ayaw kamo pagdinaotay, kay ang magdaot sa iyang isig katawo o maghukom kaniya na namastamas sa balaod ug naghukom niini. Kung maghukom ka sa balaod, wala ka na magtuman kundili naghukom niini. Ang Dios ray makahatag sa balaod ug maoy maghukom. Siya lamang ang makaluwas ug makalaglag. Sikinsa ka man nga maghukom sa imong isig katawo. Ani ay isulti ko kaninyo. Kamo nga nag-ingon karon o ugma moadto kami sa syudad ug magpabilin didto usa ka tuig aron mamatigayon ug makasapi pag-ayo, apan wala gani kamo masayod. Kung unsay mahitabo kaninyo ugma, sama kamo sa gabon nga makita sa makadiyot ug unya mahanaw. Kini maoy angay ninyong isulti. Kung maluoy ang Ginoo, lugwayan niya ang atong kinabuhi ug makabuhat kita sa atong buot buhaton. Apan kamo karon nagpagarbo ug nangandak, dili kini maayo. Busa ang tawo nga nasayod unsay maayo nga kinahanglang niyang buhaton, apan wala magbuhat niini, nakasala. Ang sulat ni Santiago, Kapitulo 4.